Para sa mga Kristohanon diha nga batan-on, maulang ni akong ikaingon. Usa lang kagamay pahinumdom, labi na sa mga naay ministry karon. Ayaw mo pagdali-dali og sulod og relasyon. Ayaw mo pagtaka-taka og pili og tawo nga higugmaon. Labaw sa tanan, ayaw mo pagdali-dali og sulod sa kaminyoon kung inyo lang kaugalingong kabubuton og dili pagbuot sa atong amahang langit nun. Kay basin magmahay ra mo puhon. Kay ang inyong karelasyon mobabag sa Pangginoo nga buluhaton. Sa Pangginoo nga ministry dili mo uyon. Basin hinuon og dili mo magkauyon, unya ang imong pag-serve ni Lord magkonsumisyon. Mao nang ayaw pagdepende sa pinitik sa imong dughan. Kay kana imong gibati gikan sa imong kasing-kasing nga limbungan. Kung kana ang imong tuuhan, basin ihatod ka ana sa kalaglagan. Mas maayo nga maminaw ta sa giya sa tong langitnong Amahan. Kay naa siya saktong tawo nga giandam kanang sa ministry atong makauban. Bisan asa ta kanunay nang mag-uban-uban. So sa pag-serve ni Lord mahimo siyang kaabag, dili siya mahimong babag. Maayong hapon mga higala. To God be all the glory.